If you could still remember, attorney, katong time nga nag-take pa kag bar exam, unsa nga particular part of the exam nga medyo naglisod ka kay wala sa inyong natun-an? Sa inyong curriculum nga giagian? Dili man sa wala natun-an kay ang libro manggod na magay syllabus ang bar exam. So, naa siya coverage. These are the topics nga by which the questions of the bar exam will be coming from. But when I took the bar exam, it was a remedial law ang medyo naglisod gid ko, in which pag abot gid sa bar exam result, dito gid mo pud gid akong pinakaubos. Usa na siya all about remedial law. Remedial law talks about the processes inside the court. Unsay mga proceedings, so mga rules inside the court, no? So sa actual gid na siya nga practice. So you have to be very familiar on saan pag-file, who are the parties, if it's approved sa court, what are the remedies na pwede nimo buhaton, ingon ana. So kung nanay decision sa court nga unfavorable sa imuha, what are your remedies sa higher court? Is it mo appeal ba ka? Simple appeal or 65 rule 65 ingon ana siya. So the ins within the court mo na siya medyo lisod kay very technical. Kay na technical siya kay daghan kay i-consider nga mga rules, and each court naa siya different rules. Lahi-lahi. Usually, di ba kabagsak ang mga takers sa remedial law. Yes. Pero unsa nga court, like, diri sa Philippines, lahi-lahi? Sugod na sa barangay. Kay barangay is considered gyapon na siya nga nga part sa judicial or sa tuang unsa justice system. Naman tay katarungan pang barangay law. Di ba na may mga kanang tawag na bitaw nga lupon tagapamayapa. So na mga cases nga dili pwede ma-file sa court kung wala ni agi og barangay. So they are really integral part of our judicial system ang barangay.